Sa paan ning manok mo silingan eh. Balipat ng silingan, may kuwaton ba? May tunuan. Mingaw daw, may nagpahilot ro nga mo, may naglain akong pangwartahan ba? Ayo! Uy, kani! Ay, Ay, kasi manghilot dire. Asa man di ay. Ano na yun, napiang ka? Awa mo ko'y piang. Unsa may mapahilot hindi kay piang? Kini akong naong ako ipahilot. Tarong. Okay, madam ka nimo. Ay, guba naman na daan. Mao gani ko'y patarong kay guba ni. Patarong mo ni. Ay, sig, sig, sig. Ay, ini lingkod lingkod ato. Lingkod ba? Oh, ala ato, ato bagay magabaylo tag naong. Ato ato bagay. Kuyaw kinang naong na. Kini mahilot gini. Nang matarong ni kong naong. Paano ko taon nga? Isa ta. Ako orasyon na na. Orasyon bitok-bitok. Ang naong sa akong nagpahilot mura sa bitok. Naong siya naman ang mahilot ay? Nga, nahiwi naman akong baba, imbes akong naong ay kung may patarong nimo. Saan naman yan ay? Sa, manghilot ikaw di. Eh, usbang. Ay, sakay, lakit kayo ko. Ano ko? Ah, atol ko. Mura tayo pahilot. Ba't ka sa dagway? Samot. Ah, basin. Abot-abot ah, bahalag wa ko kwarta ato. Basin na, rin flying grasya ba? Dali lang. Ayo. Ibinas. Dali lang. Ay, Ay, bay. Anong pahilot ko na kong asawa ko. Eh. Aw. Eh, kung laki di ko muhilot ang baglaki. Apang babae, bay, di tamyo nga ikaw dito yung mayo si Bay palpa ka do. Oh. Ay, tutong tumsok ni ka bay. Ay, Ah, kini akong asawa si Janing. Jan Leo TV. Eh, ulitaw ra ba ko biyahe ko ba na, oy, biyag na ako. Ay, sa to, sa to. Muhilot ko lingkod. Ay, sir. Kanang sa tilog ko sa sakit Ang na lab. ang sakit niya bay. Na adre si kuto kabuhi. Niya mo dagan nga rin sa batang. Ay, sus, well, problema na. Hindi makaya ni niya lab. Hindi Sila, na Dili. mahilot. Makaya lagi pero kinahanglan distansya ra ka kay masuhong ang akong naamo ko'y mga orasyon. Ah, dili ko. Luyo, di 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 plaster ko na. Are are. Ah, Dili ko. Agay. Kita agay agay. Agay ka lami. Lami kini. Oh, lami kayo. Agoy. Agay Sa man na sa man na ano man na. Ay, di na ba lami kayo lab pinutang ang panuhot nalagpot. Natay ninyo tabra mag Hindi naman siguro na hinilotay ni. Tarong na sa Biga dali naman natin. eh. Ulitaw pa ka bay? Kay sa lab, wa ka na ba kanina wag tanong tanang sakit rin sa uwan. Wag tangon sana ko, sir. Tangon. Ma'am, kanang kalugar ka, biyahe mong pana, aris ko. Ga. Agay, Ay, ay, sa mga panuhuman ba? Patyo.